Kasagaran yun sa unang adlaw sa Misa Liganyo, magawas-awas yun ang simbahan sa pag-unsa ng panahon niya. Pero naturalisa o normal na basta maabot na tunga-tunga, maabot tumoy, mabalik ka na sa 24 na dapit. Mga na ipagdagat mga tao balik. Siguro karon kung natunong pagbagyo mga pizza 18, 19, lang, yan ang magkadaghan. Pero una maning adlaw nga grabe ang excitement nga bisaligan yun ako. Siguro ang ban, dalisod at buong gabi ipag-tiktok na ng magkaroon, hapdos mag-aaso. Siguro nagkalain-lain ang atong mga rason ngano naan na diri karon. Lain-lain o binunggan naa mo diri karon bisan ingani ang atong sitwasyon. Pero para nako dugay na nga malandong na naman nga ug kadlaw daghan man manimba. Bisan igalyo anong daghan man manimba. O nakapot nako ang mga huna tungod kay kining mga paghitabo talagsaon. Talagsaon ang isa digalyo iaway labisa balas 4 kadlawon. Mao nga naan nato nga mga tao, we want to involve in something spectacular or something unique. Nga ganahan ka na maapit o talagsaon mga panghitabo. Ganahan ka na mo-involve anak. O kining mao isa digalyo matagkadlawon panahon Disyembre 16 sa 24. Tapos aran ito sa katuig mahitabo. Mao ganahan unta mo apil niini. Pero gawa sa pagkatalagsaon, atong nabati yun nga nayuban musibba tulo kay na sila gusto makapot. Matod pa kung magkumpleto kung siyang kadlawon sa may hitabo. Matuman ko may mong wish. Mutana ko rinzo, pilang tuig naman ang uban na nag-straight og siyang kaadlaw. Natuman ba inyong wish? Napiuban mo ingon nga basta kay makakumpleto ko, mabati na ko nga daghang grasya nga maabot. Bisan tuod, wala ko man yun, particularly akong gihanyo, pero daghang grasya nga may abot sa akong kinabuhi. O para na ko, murag maunay mas lindot na hinungdan. Not for something kanabitaw personal yun nga murag selfish nga desire o motive nga namusimpata. Ang una yun siguro tungkol kay gusto na magpasalamat sa Ginoo sa daghang grasya nga atong nadawat. Ug mao ni ang nakapatalagsaon sa atong event matag tuig. Ug yun din nato mga Pilipino kay tinuod kagikan kining ato ang practice sa Mexico, sa Spain. Pero karon murag ka naman ang nanawa ang ilaha. Pero ang Pilipinas nagpabiling ligon o nagpabiling aligre o mga naiingon walang katulad ang Paskong Pinoy. Kung mag-isip pagkulong na talagsaon, kining pagkatalagsaon ni Juan na magubunya nga gidisimonyahan ni Jesus, magpabati ka na tanan sa iyang pagka-mapauksanon. Wala gi-claim ni Juan ang tanan nga naa iya gayon, kundi iya sa Ginoo. Juan is a humble servant. O kahinungdon ko sa kaistorya na magpahinungdon ka nato nga di kaangay magpataas sa kung kaugalingon. Nato na to'y duha ka buong classmate, duha ka estudyante. Kaning usa nga estudyante, wala-wala ka aso, ikalong, bugiro. Kunya kaning usa, mapaugsanon. Mao to nga usa kay dayon ni ana giingnan sa mao bugiro nga classmate ang iyang kauban niya classmate nga classmate ibaw man ko nga bulog ka magkuntesta natay kuntis himuon natay duwa nga himuon pero kwarta ang ang premyo nangutan na taon po ang iyang kauban nga bulugon ug unsay premyo unsa pilay kwarta dingon ang maong bugiro nga classmate nga estudyante ningon siya simple ra akong buhaton magpuli-puli kag pangutana kung matubag nimo akong
pangutana, kung kay Brian man ko, top man ko sa itong klase, muhatag ko ni mo 500. Pero kung makamao ka, muhatag ko ni mo 500, pero hindi ka katubag, muhatag ka na ako o 10 pesos. Moto na, ngayon mo lang, kung ako na pangutana, mo gihapon. Kung magkatubag ko, 10 yung ihatag, pero hindi ko katubag, 500 ang ihatag ni mo. So, di mo lang mga classmate niya na hinayon lagi. Sige, atong tisigan. Mauto na inyo ng bugiro nga estudyante. Ako yung nagpangutana kay Brian Mango. Sigurado sa kung di ka katubag. Una lang pangutana. Atong di man ang katulora ko pangutana, katulora ko ka. Tanaw mo na ito tinsay mo daw. Ang una lang pangutana ni mo, pila man ka isla ang Pilipinas. Sus, ang hinayon na estudyante ng out na sukot, bigla ganito. Mura man ito, walo ra buhok, kasi yung mga tulog ko kibaw, hatag sa 10 pesos. Sus, ningon, kakibaw ko ito, bulog tag dino. Tila magkabuo, kibaw mo bulog. Ningon ang Brian na 7,000, kailangan 640. Ano ba, ikuha na sa ila. Kunya, ito ningon ang Brian na, sige, ikaw na pagpumutana na ito, boss. Sigurado na ito makatubag ko, tanan na pagpumutana, kahit buko kaayo. Kunya, namutana na po, ang ginayon nga estudyante. Sige, ang pagpumutana ni mo, pila man kabuo, buslot sa Skyflakes. Buho. Ito sa Brian, ay mo lang doon. Pila. Kita-kita siya. Yung ganda, ba, makalimot ko. Ito ba, Red? Ito ka 500? Ay, lingon-lingon. Lingon ang bulok, o hinayon nga, Brian, pero hindi ka mo naman Skyflakes, di man mo ipo na buho. Bilang ito, kaya mo? Sigwit tayo, 4 ka buho. Buslot na, hindi ko rin na mo Skyflakes. Kaya, ampun ng kanang marketplace, release ko, bilay buho. Moto na yun ang Brian, ako na ito yung mutana. Tay, hindi mo mag-uwi mo. Sige, pumutana na ako. Doon, sa periodic table of elements, unsa may meaning sa litra na K? Unsa meaning sa litra na K? Periodic elements, matay ng mga isla sayang kung hambong ng mga nahalala. Unsa meaning sa K? Bulog, pag-ningon-ningon nito, agyan mo kibaw. Namayabang siguro ko pag-mixture hatag sa 10 pesos. Kakibaw, ang meaning, ang meaning? Potassium. Wala pa rin ako dumos, maestra. Moto, ingon ako nga, ginayon na, sige, ako na po yung pangutana. Pangutana na ako, unsa may in-English sa spaghetti. Unsa in-English spaghetti. Gano? Ikaw may in-English spaghetti. Ha? Naingon ang bahay mo. Ba na in-English spaghetti? Wala na doon mo. Naingon ang bahay. Ang in-English spaghetti is spaghetti. Kaya natin. Katapusan, naingon ang last question. Naingon ang bright at tayo sa libo na. Yan sa'yo na kuhan eh. Naingon ang bright last ang pangutana. Kinsa man ko kulong pare nga gipatay sa panahon ni Rizal nga nakadasig ni Rizal na musulat sa iyahang novel nga El Filibusterismo. Kinsa man kung kulong pare. So, ang bulong ay nga wala man dito kibaw. Bang kinsa ron? Father Iman, Father Uno. Bang kinsa ron? Father Iti. Ako kami naruli. Mga ito nga, hatag siya 10 pesos, pero bulong. Diba mo kinsa? Sa tulong ka pare. Sila si Borsa, si Gomez, Burgos, o Zamora.
ay naging history. Moto, ngayon ang natapusan ang hinayon na estudyante, ingon siya, sige last sa mga pagutana, hindi na mag-30 nimo, pero daog na ko. Pero daog niya, sa libro. Last sa pagutana, unsa man mananapa nga tuloy iko. Tuloy iko, upat mata, o limay tiil. Tuloy iko, upat mata, o limay tiil. Mata ng bright, ingon siya. Karoon sa magulo ko, ang dito sa mo. Iswilahan. Bago ikaw, nakabalero na. Yung makatibaw, kuha ka na 500. Nanguta na ang bright na nakabalay na. Kung sa man na, kung sa man ang nananapa. Naingon ang gulong, wak pa po kayo ba o kaya dito. Langtod na pagka-istorya, di ka mapataas sa itong kaugalingon. Kaya usahay, in our own estimation, maayo na kayo ka, uyaw na kayo ka, pero napay mga tao na magkapahinuglong na ako kung sa kita kagamay, katubangan sa realidad sa kinabuhi. Kagahapon ng lawa, usa ka talagsaon nga athlete ang naka-break sa all-time record sa NBA. Siguro, katumuban na hilig ng sports, masayon ang hilig. The new 3-point king sa NBA. Nag-break niya ang record ni Ray Allen. 10 years na record. Si Ray Allen naka-break sa record ni Reggie Miller. Pero maghapon, na-break ni mga athlete ang record ni Ray Allen na naka-shot o 2,973 3-pointers sa whole career ni Ray Allen. Kining maong atleta si Stephen Curry. O ako nasayran sa atong pagtukik-tukik nga kini si Stephen Curry ay usa ka Kristiyano. O ang iyahang moto sa kinabuhi gaingon, I can do all things through Christ who strengthens me. Ako makabuhat sa tanang mga butan tungkol sa Ginoo nga mako'y naglingkod o naghatag ka na puso. Mabasa nato ni sa Philippians chapter 4 verse 13. Unya, usa sa mga interview nga akong nadumog, nakita, niingon kini si SC30, ang iyang initial AC. 30 ang iyang number. Ingon siya, my faith reminds me why I am blessed with these talents. Where I get my strength from, and who am I playing for. Mao ni ang mga pulong. Ang iyang itong pagtuon na pahinumdum niya, nga gihatagan siya ni maong abilidad na nalagsaon. Nga mao'y nag-revolutionize sa NBA. Sa unang panahon, ang usa ka team mutira lang o not more than 10 3-pointers. Pero sa panahon nga niabot kini maong player, perti kaghanan ang mga isahay 3 points na uban apik ka sa logo. Ug sa una giingon nga kung mutira ka 3 points, mao nay less probability of kanang dili epektibo nga pamaagi aron daog sa duwa. Pero karon tanan mga teams mao nay gihatagan og dakong bili tungod ni mga player. Kini nga giingon, where I get my strength from and who am I playing for. Mao ni ang mga pulong na nagpakita sa iyang pagka-mapausanon. Wala niya gi-claim na siya ang iyang effort, ang tanan niya paningkamot, mo'y naghimo niyang great, kundi ang Ginoo mismo. Mo'y naghatag niya sa abilidad, sa kusog, ug mao'y hinungdan nga nung nagpabilin siyang nagduwa sa maong basketball. Mga kaigsunan, mao kinuusap ang katalagsaon nga pagkamapausanon ni San Juan nga magbubunyag nga bitestimonyahan ni Jesus karon.
Atong hinumduman nga ang atong kinabuhi gamay na gyud kaayo. Usa kita katulog kung ikumpara sa realidad sa kinabuhi sa kalibutan. Mawawatay angay nga ikapaghampog sa tubo galingon kay tanang anaan nato iya ugigan sa Dios. Sa mga sisanuan nga magbunyag ipanala o pag-anlam sa dalan, kita usab giawhag nga mahimong kahayag, mahimong dan-ag diha sa dalan sa katawhan. O katong hinumduman, a humble person shines differently. Ang usa ka makausap nga tao, lahi ang iyang kahayag kumpara sa tao nga habugiro o bulakla. Tingnan naman, ang kahayag sa habugiro o bulakla, silaw. Kaya umututok ka, di ka makatutok o tama, di ka ganahan udukol sa iyang kahayag. Pero ang kahayag sa tao nga mukausanon, magdala mo padugol niya. Mo'y magdanag nimo. Mao na ang klase nga tao nga mukausanon. Dili makapalayo nato sa kahayag, kung dili mo'y mugiya nato paingon sa tinuod nga kahayag. Lagi suda ni Jesus sa Ebanghelyo karon. Si Jesus miingon nga inyong gikalipay, inyong gipahimuslan ang kahayag ni Juan. Pero aduna pay mas mahayagon kaysa ni Juan, mga pagtuburan sa kahayag nga ang Diyos mismo. At kung ginudumato sa mga kaisunan that there's a great danger in making ourselves as the center of everything. Kaya bang pinuniti mo kaugalingon, me, myself, and I, ang inyong una. Kung may makaayo para nako, kung may gusto na kong buhaton ko, kung may makapalipay nako, maunay dako kayo nga danger. Kaya kung kana ato mo na maunay perfect recipe ko no, nga mahimong miserable ang atong kinabuhi. Atong hinduman nga salit sa pulong nga sin, nga word, tulog ini ka letra, ang tumaini letrang I. Sin. Kaya pulong nga pride, o term nga pride, o garbo, upat ini, o lima ini ka letra. Ang sentro gihapon ini ang letra na I. Sa pulo nga Lucifer, ilang ka letra ka ni Lucifer. Pito, unsa may sentro o tumaan ini ay gihapon. Mao nga, kung gusto kang mahimong kahayag nato sa uban, magpabiling ka ng pausan. Because a person who is humble shines differently. Ug ang iyang kahayag, wa niya i-claim na iya mismo kaugalingon, kundi gikan sa Diyos. Niining panahon sa kamingit, niining oras nga kadong nga magunta, ato makita nga kamingit hinahinay gagkon sa kahayag. Ang kahayag maugyoy kudaog sa katapusan. Kung ato nakita karon sa kalibutan na puros kamingit, ayaw kawang paglakon. Be the light of the world. Kinahanglan na mo ikaw kahayag, kaliwala sa kagingit sa kalibutan, sama ni San Juan na magugunyag. Hinakot paunta, paliho, maningol, pagtanan.